Saryo! Saryo! Unsa naman sad ka diha? Magsige na lang si maghigda tay buok adlaw mo na lang sila imong buhaton. Unsa pa may atong kaunon ani? Kay babya ka nga. Isud ka ayo ng panahon rol ating bukas perti ng mahal di ka man trabaho. Unsa ba? Magnangat ani magputoy atong tinai ani. Baap. Natugan tao istorbohon man oy. Dili te ka disturbohon kung imong responsibilidad dres balay imong himo. Pag sige mo lang kagkatog unta pag tuhapon maura na kung kapuyon ka mulaag ka na ulit tuog dasad. Ato lang sa ilang mother mo ba pang Milo lang sa dito bugas. Hoy, maula ginadiha. Lagi nga nang ato kang mama nga. Ingon ka ha sa pagminyo na to nga di ko na mo pasagdan. Imo ha kung buhion imo kung patambukon. Ako na ko nalambok lagi. Ngayon, di ka, sa patay na ka, kay buhion, di ka, sa. Sus magpilosopo jud lagi. Wala gani ko kay baon sa kung buhaton ni mo, napulaan ako pakaon ni mo kay, di mo ka manambok, bisa pa kung saon, wala ko, nalibog, kung saan di ka, purgahon, di ka, o. Ingnalan, super tigin yung patulan na, kibabay ka ha. Narabat kang utang ha, saan ko nang pagbayad, kundi ka manabaho. Ay kabala ka anak, kay way na preso sa utang. Mintras buhi pa ta, mabayaran na ng utang. Way mapriso, kay ilang presohon ta ng utang, wala mo bayad siya utang. Samtang Taghana ba og aliban. Na atog na oy kay ako mangitag paagi dire. Kuya ni mo, katong na. kana mo yung asawa. Practice diha ka matay. Ayaw, sad. Bisa man ka. Bugatan ni akong gikarga oy dugay pamantadan. Ay, balay ay last na natong sinsuson. Kay bungtod naman jud kayo ni. Ay sige reklamo kay last na ni human anong balayag si Diyos manguli na ta. Mo tanadan bugaya sa dimo. Seryo? Oh no. Tan awar. Natog nasag. Bangun dia, bangun. Bangun ba? Putlo, Sensus me. Kayo karon sensus. Bangun. Sorry, mama. Ha, kadto mama. Kayo sakay-sakay, wa tutup sa kong isulti na sakay-sakay ra kay para sa kayuhan. Ha, ma'am. Ay, dayon mo ma'am, dayon. Sige ma'am. Dayon mo ari ma'am. Ari ma'am, lingkod mo ari ma'am. Sulat to ma'am para masulod ta ma'am. Ha, okay. May adlaw sir. Ay, dili na siya ka istorya lagi ma'am. Pasensya na mo ma'am ha. Di siya ka istorya. Hindi ba siya istorya lagi ma'am? Kanang inani man gud siya ma'am. Ako la isaysay niyo ba taas kaayo ni si pero ako la move-on kanang tungod man gud sa kanang kinukumpana ma'am kugihan. Jud kaayo ni ba tungod sa iyang kakugihan nga halos na siya mapahuway. Na stroke siya ma'am. Oh, lagi ma'am lagi stroke lagi ma'am. Oh, nga istroke jud kayo. Na stroke dai kani ay. It-takes na diha. Kani ma'am kay amo man dyan isuwat ma'am kung unsa jay kanang kuan sa imuhang bana ma'am ba. Inyon duha ma'am. Kanang naa ni siya kaayuhan nga moabot ma'am. Oh, naa. Ay ma'am, inani gud nga kay sa imong bana naa jud na siya'y ayuda sa ato ang gobyerno. Ana dyan na siya ma'am. Nya kani ma'am naa ako'y pangutana sa imong part dyan siya sa pangutana ma'am kay kanang labi na stroke siya ma'am para dako mong madawat. Unsa man na siya ma'am? Kani ma'am kanang kay kani siya ma'am na stroke mo na siya ma'am no. Oo ma'am. Nya ma'am kanang Pila ka years na niya siya stroke? Mawal sa bagat na anay lang dyan ma'am no. Mga 1 week na lang yun iyang kuan ma'am. Basta dili matambalan. 1 week na lang siya dagan ha. Loya lagi lagi ma'am. Sige ma'am. Simbak ko kali. Anya kanang ma'am. Kani ma'am part man dyan sa pangutana ma'am kanang sa inyong panagtipon ma'am kanang gabi ma'am kanang mo ana pa na siya ma'am. Dili na gid siya kahimo ma'am. Ako na lang siya mo kamang niya ma'am kay para at least lang ba na ako may kalipay gamay ma'am. Sige ma'am nya. Yatin mo Nya mo kuan pa na siya ma'am. Mo barog pa. Dili na lagi kaayo lagi. Ako na lang siya bahala lagi jud ma'am. Ako na lang siya tanan bahala ma'am. Sige mo barog no. Ya ikatulo na ni nga pangutana ma'am. Iba ikaw man yung kamang si mong bana. Oo ma'am. Magkausan imong bana dili. Dili na jud lagi ma'am. Di na yun. Ang ako ang problema pati yung pagkadakuha ma'am kay pobre pa kaayong ni. Wala na ko'y kalipay magabi eh. Sus sa anay lang jud ma'am naluoy jud kaya kung kahimtang jud lagi ma'am. Uya, ako adyo ning isa ka nga to kapitulyo nga. Ikaw ma'am kayo. One week na lang ma'am no. Unya unsa pa dila sakit ani niya ma'am? Unya ma'am kanang
mahikapan lagi ako ng gamay ang iyang kuan ma'am no dire tuhod ma'am no kay wala jud sa ma'am ay do na ako ma'am. Dili na siya madaog ka ng dili na siya kapilog sakit di ay Maka-feel siya ma'am pero gamay na lang gamay kay dili pa man sa Basig ang iyang mga bones ko ang nag mga vitamins. Ano mga- jud lagi ato ko na suwayan ma'am ang iyang naw dili lagi na siya mupila lagi ma'am ay luoy jud ka ay ma'am ay na Mo gani ato ng isa ka nga do. nya ma'am nya ato ning pang tagaan mo nig vitamins ng pampautsog ang mao ba ma'am kana. alam kinahanglan jud kayo na ako ma'am ay na manghinaot jud ko ma'am nga matabangan jud ko ninyo ma'am. Away problema na ma'am. Kami bahala na. Muta na ko ma'am ba. Na mo anak gamay. Ay wala ma'am dili na Okay na mo gumiduyan. kana man kung makadlawon ma'am nga mo sug ang iyang sakit ma'am ako lang siyang dayanon diha ma'am kay di man siya kahigda katarawa ko na among sawog ma'am ang among lingkuranan gahi kaayo Ay, pa ang iyang kabala ka ma'am. tugan. Ba na kay pom dito? Bakit ba di mo hatag mo na sa gobyerno ihatag mo imong po para imo alhidaanan to. nya butangan na to dire ko ano 1 week na lang ang tagas ang bana mamatay mo. Para hinabangan na sa hupay 1 week. Para nya mapapos dili na na niya. mabarog ma'am na Hindi na mo barong, hindi na ako magawsan. Anan, Uy, lagi niya na. Ako ma'am sa ano lang siya ma'am no wala lang siya nakikigay kay pinangga jud Mao gyud lagi siya ma'am. Till death do us part. oh mao jud ma'am ini ka part isa na si Mambana mura mag hadlok man tan-aw uy May gani ma'am no kay makabang pa gyud taon ka ana imong bana nga lain man tan. okay pinangga Sige na kay. Dila mi magdugay ma'am. Amo dayon ning i-handles dito para sige wala kay one kinahanglan ako ni pirma sa imong bana ma'am pirma si imong bana ma'am Dili pwede ako ma'am. Ay kay ma'am mo pirma sa ko ma'am. Hindi mong bana. Wala pa'y 1 week, maabot na ni siya ma'am kay para intan mapustan sa imong bana nga di pa taon siya mapanaw ni kalibutan na. Salamat kayo ma'am. Sir, salamat kayo sir. Amo jud Sige, ni ma'am. Ma'am, palihog lang ma'am. Ah, way problema na ma'am. Nagkaluyan mi ma'am. Berarti ka lang. Kana jud ka sa akin. Ma'am. Rigod na mo. Di ba kita? Kasi barigon. Putos kita kung kilid. Yung imong gikusi atong sinsos. Oh, na ako nitong sa. Ako tong sa nga iya ra man pong gikot ang tinuod ba nga naadjud ka nang dili nakakapili sakit. Insa maingon man ka nga. Nga 5 ka. Insa usak sa man. Ay, Ay, nga mo. Ikaw man siya nga. Nindot ni mamalik. Lang sa nga tawa mo. Ikaw man siya nga. Ano na to? Mamalik mi miya masyadong maduha ba niya makipawin.